Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, Versikulo 1 ngadto sa 8. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Unya may pipila ka tawo nga naghatod ngadto kaniya ug usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko. Anak, ayaw ka balaka kay gipasaylo na ang imong mga sala. Unya may pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga miingon sa ilang kaugalingon. Nagpasipala sa Dios kining tawana. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna og miingon siya. Nganong naghuna-huna man kamog daotan? Hain may sayon isulti. Gipasaylo ng imong mga sala o bangon og lakaw. Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahum dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong higdaan ug pauli sa inyo. Ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tao ni ini, nahinganha sila ug gidayig nilang Dios tungod sa paghatag niya ni ining gahuma ngadto sa mga tao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Pag-ampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Mag-ampo kita. Sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong amahan, sa among pagsulod nining trabahuan, among gidala ang imong presensya o banka namo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahum, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa paglimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya o kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghahatag kini sa imong himaya. Umani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon o kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Imuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw ni ining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo o ang paagi sa among paghimo ni ini, makahatagunta kini o hugot nga pagtuo, kalipay, o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himuha nga magmatidunanon kami sa pagtagad o pag-amuma sa kalikupan o sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya o kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin o kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya o Pinoyanan nga naunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, o sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus,
among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.